Balag kutog, lusa, pakukang pa, musitay ko ba? Ha? Mulibot ko, o niya, ako ni siguro doon, ang ngayon, mas mayroon ganito, magbutang kang gwardya. Bugal-bugalan ko ni mo, Toy. Hala, Adil, carrots! Ano mo, Toy, oy? Ha? Hay, Marcelinas! Jubin! Tagapagla! Ayun doon! Ayun! Mo ba? So, di nyo ka masurrender. Sukoy na mo nga. Suka lagi ko! So, tagad-tagad lang yung adlaw. Mag-practice ka. Nya. Ato na ko. Oh, sige! Oh, kita tagbalik! Oh, sige, bye-bye. Andaman mo babas! Bye-bye. Babay-babay pa sunod! Andaman mo! Hoy, bye-bye, bye-bye. Ako na dito! Bye-bye, bye-bye. Tila ka buwan ka, nakapag-map ka! Mas bawas mo rin, tanawa niya kayo magkabawas ko! Inurang hubo, hindi mahilot lagi! Oy, Adil! Ay, mama ni mo! Ha? Oh! Ay, utanon lagi! Maayo na! Adil, tuwa na pag-utan! Adil? Oh, sige, magtutok na utanon! Di mo ka ng carrots, buting o pipino, ha? Kaatoy pa. Atoy? Yang anong iyong nang si tutok-tutok mo kang mayo, pagod kang bilaghan na! Lutuan, ha? Hindi mahimulutuon pa. Sige, may mulutuon. Kasabot ba ko? O tanong niya, di may mulutuon? Nga di pa may mulutuon, ha? Hindi mahilutuon pa. Oh, Kay mauni ang tinailhan. Nagibugal-bugalan ko ni Atoy. Tuna kong amigo na ko siya. ikaw, Adil, gibugal-bugalan sa imong admirer? Traitor ka! Traitor ka, Benjamin! Oh, ay, pala sa namin mo kung tanong ng sinilas. Ha? Wa, manggot. Unsa? Uy, kalibutan yung tao na ana, uy. Kung sa'yo kalibutan, ay pamakakbay. Unahin mo ang itong pipino ako sinilas. Samba niya eh, ikay nagputos. Yung kailangan bigyan mo karot o buting. Ano, magluto na si Adel. Oh, wa, bay, uy. Wa, kalibutan tao na, bay. Uy, bay, ikot mo nagputos. Hi, yes. Good morning, ma'am. Sa Sikay Lechon, eh? Oo, kanan dawat na ako ang inyong kuhan. Akong di-order pa, kaya para matilawan ako para sa kasal niya. Ma'am, nakauyon, good ko. Asa ganito inyo, ha? Car, Guadalupe. Sige, kanang order ko, lima, ma'am, ha? Para sa akong kasal, ha? Sige. Book ng palihog, ha? Thank you. Bay, piyan ka, bay. Basi ni nagdaot mo na, bay. Tabangan di ka, at mga taon. Ilong darkinsa na. Bida, gubaan sa daa ba eh? Wala, minus siguro ni Adil. Bay, alagi ka bulima ng minus. Bay, kaya ako rin mo adi mo, bay. Kabla. Bitaw, bay. Kana si Adil, bay. Masa mo dinaana? Kasi Adil, kutuon mo yung tao na, uy. Bisa kutoon pa sa Adil. Basta in love kung Adil. Bisa kaspahon pa sa sabay. Love ko na kay siya. Hello, Madam Besh! Hala, nag-receive na kayo mong ipadala. Kaning Linda Hill nga kuhan, empanada. La, thank you kay Ma'am. Oy, sige. I know sure, chukay ko, Besh. Nalamigid kayo ni. Sige. Mo niya itong i-appeal sa kong kasal food, ha? Ito ning dessert, ha? Sige. Pabuko na anong mga 50 ka boxes, ha? Kaya daghan na pong bisita. Mata niya ako. Sige. Thank you, Madam Besh! Bay, ilisir na, bay. Bangit naglain akong Bida yapan. ni mo ba eh? Si Adil lagi ako ba eh? Paita ni mo ba eh? Gumpa, ginawa akong diskarte ba eh? Ay! Usa na! Ano kita na situloy? Ako siya. Kalma lang. Nga naman lagi niya eh! Aw! Oo, sa madali pagkahita ko ah! Ang anang! Ako regalong sinilas! Gilis down niya kutan! Sige! Suman! Ikaw! Siya ko! Ikaw yung ipasanginan? Say, ang utanon ba o gisi usa? Ambot lang. Oo, say, utanon o chinilas! Ha? Paal gini sa daay! Gumpa rin gini sa daa! Excuse lang! Unsa ni nga krimen, Jubin?
kanan ako nakita ang laing ko, an events organizer. Yes, ayun na lang. Ato na kung Madam Carlota's Dream Events. Kaya wag may klaro eh. Kabaos na yun ko. Kuya! Nasa man ka eh! Tumaman ka masulti nga na din na imbol lang. That's gawas. Nasa man na yun na, kuya! Kasi kong tubig, be. Dali. Gusto man ka eh. Nang adlaw ni mo diri na discuss siya. Nakaluan ka. Kasi kong tubig, be. Kabaos naman yung mga imbol na alala. Kita ka mama ni mo? Hindi na akong lakon, noon akong sa hiluton. Hiluton? Oh, Ha? Hilot niya. Wala. Hilot mo yung tuyo ato. Libak may tuyo ato. Laro na kay pattern na. Libak mo yung tuyo. Dili ang hilot. Nga nang igutasan mo ka. Ah, yubak ka? wow eh. Oh, hubag ka eh. Ikaw sumbagay. Susumagay! Di na lang kita sumagay! Sundayin ko! 15 kontra mo! Dali. O, kalit na kuya ha! Saan ka eh? Asa nga yung burnal oh? Kung kabantay yung burnal nga doon diris balay uy! Kanabang doon sa CR nga ko, huwag man ninyo tabuni. Hindi ko bili. Eh, kung sa kaningon pag ganito pag-amping, sana nang naong ni Muro niya, gaslo na ko. Naapa na yung mga... Ay, kuya. Sama na, ang saan gina na yung tabo? Sagot. Ahak biya niyo eh. Asa ko, pagkanawa ko, pe. Oh! Oh. Sigurado ka kayo sa gikulata kasi burnal. Lata ba rin ko eh? Hinaya lang mo tiyo, kaya ikong kasi mong silingan ba? Hindi naman nagka-black eye, malagip ka. Simple thing, huwag magaling hugaw mong lawas mo niya. Huwag ginanuon ka. Hinaya mong tiyo, kaya mautas mo masilingan ba? Ang tinuod, nakakita kong sukmagay. 15 kontra na mo! Ikurtaho na ko! Isa! Black filter mo. Bagong sampa. Ha! Black filter naman di ay! Ha? Black filter? Black filter. Bagong sampa! Giro kayo? Imong kasukmagay ang black filter na? Kung na! Sige! Baro! Magpokrasyon ta! So, magay. Dito sa iskina na may buang nga gidasmagan ko kalit. Siya wala kita nagawa, so kita niya. Hala, uy. Niya, sa minita mo. Ganang ikaw may nabunog mayo. Natural. Ako sa isang ipasok bag para may bawal ko usay ko siyang kumo ba. Kuya, uy. Uy, wag ka naghuna-huna, ha? Uy. Ay ko inagawa mo guna-una. Kibaw giba ka na ko nga black filter ko sa una. Oo, niya, na ikaw may daghan kayong bunog man lagi. Natural. Kibaw ka ang anak ng mga bida magpapulata na dahil mubawas ko ato. Uy, kinsa man tayo mo na kayo nakabangga dito ba? Ako kailan to kisa tong mananapa to. Sige na, asan naman to? Nakainom na kang tubig. Kay pangitaan to na Kuha sa mga alcohol be. Kinahanglan unhang tanag kihan ng black filter para makaunta. Magpakurasyon ta para doon na kay ebidensya nga gikulata ang black filter. Para rin! Blatter na mo? Ipablatter na no! Ya, kung saan na ako blatter pa nga. Siya may nabunog. Ha? Oo. Ang black filter mo? Oh, lagi. Sobo yun! Yung sa ko tao ni mo na puno mong black filter! Siya gani. Yung sa ko ni mo? Ha? Yung sa ni mo pagpildi ka mo magkamuan? Kaon may nakatunan ni mo? Ba. Dali ko na ko unsa. Yung sa lagi! Oh, siya black filter man siya. Oh, kada kilo niya igo. Kada sulti niya pete. Unsa? Kada kilo, igo! Oh. Kada sorte, pite! Oh, may naunahan na siguro ko. Mo ba? Oh. Kanay anak! Di yung ka palupig! Oh, liwat yung kapapa ni mo! Ay, ayaw sa ba? Tagani. Kaya gani hapdos kayo. Inaya ha. Kinsa man dyan ba? Bibi, sabi. Kinsa man dyan mo nakuhan ba? Napunta ba? Wa pala ko mag-ilan. Lagi na ba din magsukbagay nga mag-ilhan nay. Naigwa po rin mong buhat to nay. Katong imong ugang unon, pay bawa to daan nga naabot na ko. Kay magpatabag og pangita to tawhan na. Buhat na gyud na dit kay babalik kini ko magkaratisyan na. Tayo rin di mahilot na to. Eh, nagdaman ka. Kubot diri kuya eh. Sige na gubot. Ako'y gihilabtan gidasmagan ko. Nak! Panahon ng tingali, nak! Ngayon mo ng pangandaman.
Kinala mag-practice ka kay black belter ko na. Basig warm up na to iya. Iya, panaron ka. Sa sunod, tinutunan ka. Oh. Na, may buhaton. Oh. Kinahanglang mag-practice na ka. Mag-practice ko? Oh! Mo ba? May no niya. Kinsa may practice na ko? Ha! Kinsa pa. Ako! Ikaw tutulungan ako? Yes! Ako! Ay, sa tingnan ako, ikaw siya pa, filter to. Ayaw kalimot. Nga hindi black belter to. Ito siya. Bring ko to. Ikaw tutulungan ako nga black filter to. Ano sa rin? Pati nga rin ka kahibaw kung sa ispanta naman. Wala yun, sirahin ko ba? Sultihan, tika na. Kung sila black belter man, ako doon na siguro ba? Diba? Ay ko ing na... Ay, sa ko ing na napakisago sa ka. Ha! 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 Ipangutan mo na. Naapoy na yun! Sige, tawagan ko to. Tawag dito. O niya, kinahanglan sa nga, magsabot na daan kung sa mga arrangement sa imuhang kasal. Lagi, pero kuan ba? Kanang watch pa kita sa naong? Kaya sa manireklamo tayo sa barangay? Imo magitang Pero pugson. nakainomdom ba kita sa naong? Inomdom ba ka sa naong sa mga kuan? Sige, ana na lang. Magkuha dito papel o lapis kaya akong drawingon. Sige, ano naman madawin, di ba? Oh, ako pa? Aside nga black belter ko, fine arts po ko. Sige, mukha ko. Magdali, lapis ko na. Tama na dali ba? Bahala po ko, nasa busog. Sampas ko na naman. Nakakay Bill? Oo! Di ba ang pinakadako ka ng black filter man? Dili! Gusto na eh? Kining ako! Gusto na mo ah? Orange belter ko! Kanang orange mo na yung pinaka-ouch na ng mga belt! Pangitaon nila na! Yan, parang... Orange filter ka? Yes! Orange belter! Na, kapilang nga label? Mo na yung pinaka-out! Mo na siya pinakalabaw sa kanang mga belt! Nakadi na siya? Ginagawa ako! Orange belter! Sige, balik! Tudluan di ka! Pagkat-on di ka! Kung saon ako ng pagtudlo, napakatkaton di kang kahoy nga magunangin mo tiil! Mara! Mao na yung orange filter? Oh, Di lang ko pa eh. Di mo ako ng ungo. Sorry, tao ba? ungo! Nahinungong ka kahoy! Baka na na imo! Nari mo kat ka naman ko ng tiil. Kasi tama ka Practice na. ka na eh! Practice mo na yung orange belter! Orange filter, ungo na. Di lang ko. Ayaw pagsuka. Basta maunay akong isulti nimo. Kinahanglang mangandam ka. Kaya ang imong kontra black belter. Black filter niya. Kinahanglang mag-practice ta. Kaya di ko gusto. Nga di kabot sa higay mapildi ka. So, praktisan lagi ko ni mo. Practice na kita. Karate karon na yun. Kada ba na mo doon? Karate na ako mag-inungo tani. Ili ba mo katkat mo maglubi una tiil? Nari ang practice yan. Wala ka. Mag-practice ta. Orange belter versus black belter. Oh, sigurado ka, madawin to ni mo. Ah, ganun di ko taon madrawing eh. May bawaan lagi ni, may bawaan yun eh. Dali na drawingon na itong dagwaya. Pero, lahat. Sige, puro ba ito niyang naong eh. Saan mo ito drawingon yung naong ko na dit? Basta ka na, ka na lang maduol, mahinumduman ni mo kaya para madana to sa barangay, kuya. Oh, sige. Para makapablatter ka. Saan naman? Ahap yan eh. Ay, dapat ko na naon. Musukol ka ako? Pagitong ka mo, black belter na! Ayun doon! Ayun! Kibaw na ko. Mao ni yang naong ay. Mao gini yang naong na dit. Dali ra kani ilhon. Eh, barog taro. Na, barog. Ano? Ano na siya? Na ano na ka? Oh. Inhale. Exhale. Inhale mo yun. Exhale mo yun. Yan, yan. Oh, tara ka. Sige. Anong katanga mo ka? Mga buwang tanaw na to. Ang buwag-buwag. Mabig ikaw footwork. Importante ka na footwork. Basta karate lang.
Mo ba? Oo! Manay, sige, Francis! Usap! Ikaw! Tubig sa. Lisod kay drawing ko ng ilong. Sa may langat to taas, wangon. Sa ba? Upaw. Papaabot, sagot kay mo sa kong kalibo ba? Ako may gikulata. Lupi pa may hipin mong imbestigar eh. Paabot sa asa man ta mag-una sa ang naong asa man ta diri sa suwang o ari sa agtang. Ganahan ko yung liog, lains kayo. Sige na now. Maglibo magugubot. Kay buro man to way liog. Nya, naon siya, anak, anak. Oh, ala! Anak, Oh, right! Yung Left! anak. Anak, bang! Isa ba? Sige, anak, anak, anak! anak. Anak, Oh, left, left! Isa ba, usap! Right! anak, Usap mo yun, left! anak. Kaya! Mo na siya kitawag mo. Popo! Pagbuat? Oo, siya. Mo na siya. Karon. Sige, sumbang! Ha? Sumbang! Para may bawa ka! Magkano na yan! Yeah! Sumbang! Oh, sumbang! Ganito! Sige! Sumbang!